and Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Ano pa daw sa iyang kaagit karon? Maukining usa ka babay nga taga General Santos City. Ang atong tatampo nagdasagan nga Lina. Babe, Lina, muna lang ko ni mo sparkling lot ha. Ato ko magawa. Sige, babe. Hapit naman sa ni Mahuman. Gamay na lang niya masunod na kaning mo. Okay, sige. Sakita na sa akong liog. Kerry pa? Kerry pa, uy. Gamay na lang ni. Wala lang yun makahawat si Josh ni mo? Hapit naman ka di ka Mahuman. Basig na pa'y buhaton. Buhaton? O doon ay gidalian aron dili masakpan. Kalain mo ni magsinultihan. Mao na. Mao nang buangon ka kay sobra naman ko kakabuutan. Kuwang kas paniid day. Day. Kanusa mo din mo bagan si Lina, oy? Pagpara na sige kinguna ko, ha? Sige ka lang kinguna ko, pero hantod ron. Huwag gihapon kay gibuhat. Si Josh. Tawo. Doon ikaw bang laing babay sa sakyan? Hindi ka gusto gingon ini day, nga dunay thrill day. Ha? Oh, nindot man sabi noon, kay tangaon na sa ning uyap ni mo. Imagine, kapila na ta mag-igon ining buhata ini, pero never at once nga nasakpan ta niya, di ba? Maghahayop sila. Maghahayop. Mabi akong galit din. Dili ko gusto ko pagkitaan ko nila. Hayop sila. Mga hayop. Biniday kong gibuang ni Josh. Huwag ko magdahong nga makahimo siya na ako, hindi. Mo'y pagtuon nila magpapangatarong siya para na ako, pero di ay... Miss, ano ba ito makita sa ledge ay? Buwan ba ka din sa abandonadong building? Kung sa may nahunaunaan mo, ayun nag-ipadayon. Kinsa ka? Ganina ko din eh. Ganina kong naminaw sa imo mga yaw-yaw. Huwag ka ba mahibaw nga giguba ni mo ang kamalinaw na ko din eh? Ha? Dugan na ning spot na ko din eh. Kining rooftop sa abandonadong building. Kung gusto kong kalinaw o gusto kong mag-inusara, ani ko din mo standby. Pero karon murag, di na gini magmalinawon. Kay niya naman ka. Unsa? Kung sa may problema ni mo, palihog lang, ayaw kong amo nga. Kung mulayat manggani ka, kanang wa ko. Oh, sige na, dahil na. Abi na yung kamot. Aga akong tika pabalik din eh. Kung sa may problema ni mo, pwede rin ni mo nga isultin ako. Anda mo kumaminaw ni mo. Oh, sige na, okay na. Salamat ka naminaw ka. Dili gid sulbad ang pagpakamatay sa mga problema. Ako din si Ryan. Lina. Nak, dani na lang nagpaabot si Josh ni mo sa gawas. Gawsaon na to. Nagunsa man siya din, Hima. Nak, nag-away mong Josh? Magkigbuwag na ko niya, ma. Unsa? Pero nga naman. Gawason lang unan ako siya, ma. Mas maayo naglaruhon ako ang tanan. Babe, nagpaabot ko ni mo gahapon sparkling lot, pero wag yun ka. Ibalik ko sa office. Pero mo isulti sa mga kauban nga, nauli na daw ka. Niapas ko ni mo sa parking lot. Pero lahi may ako nakita. Oh, Lina. Hayop ka! Mo'y pagtuon ako nga nagtinarong ka na ako, pero di ay... Lina. Dugay na ko ni mong gibuang. Lina, sorry. Please, pasaylo ako. Sorry sa Diyos. Pero makigbuwag na ko ni mo. Oh, Lina!
Labi na ko, dili ka mo anhiron. So, ako na ang rason nga nga mo ani ka din sa rooftop ron. Ha? Oh, feelers at ko do. So, kumusta naman? Nakigbuwag na ko niya eh. Tingali ba yung makigbalik ka pa niya? Never na no. Dili na gid mahitabo nga makigbalik pa ko niya. Aw, mayo hinoon. So, friends? Nga nung dili gud. So, true gid ay no nga buwag na mong Josh. Naibaw lagi ka. Wa man ko manapi ni mo, diba? Of course. Ni-resign naman siya sa company. And gikuha na niya yung mga butang din ganina lang. Pa mo mag-abot? Wa man. Oh. Maayo na sa doon nga gibuwagan ni mo kay wag ito ayo tawhana. Day. Laag taon niya, libre ka? Pwede ba kung doon ako ipakuyog online? Sure. Kinsa man? Megs, si Ryan di ay... Ryan, akong amiga si Janeline. Hi! Uy, in fairness tay ha, mas gwapo pa ni siya kay ni Josh. Huy, basta magtuo kang uyab ni ha. Pero dili ba ya? We, sure? Puhon, kung hatagal na kong chance ni Lina, isaagad na ako nga tarungon na ako siya. O dili na ako siya pasakitan. Ryan. Lahi ra gyud. Pero na, kung ako lang no, mas maayo kung dili lang kutob sa istorya. Dapat ipakita gid mo sa buhat. Di ba? Sakto sab. Og ikaw, Day, ayaw kayo pag-expect aron dili kayo ka masakitan. Day Janeline. Hilom lagi kay ka. Wa lang. Nakauna-una malanggod ko. Ubay-ubay na pod ang mga butang nga bahin ako nga na-share na nako nimo. Pero maski ka usa bahin nimo o baka si mong pagkatao, wa pagit ka makashare nako. Dili ra masagod kaayo ingon anak ka interesting ang akong life good. Dili man kinahanglan good nga interesting ang butang aron ka mo share nako. Ay kabala ka. Makailara ka na ako in the long run. Naunsaman ko. Dili naman yun ko mahimutang maguna-una ni Ryan. Tungod niya, wa kayo ko maglisod sa pag-move on ni Josh. Bisa nagway kami. Pero mura bag malipay na ako bisan 100% siya man lang. Ha? Mag-date ah? Unta kung okay na nimo. Sige, asa man? I-text na ko nimo ang restaurant, ha? Kung asa na pita. Sige. Okay, bye. Inahanglan nga mangandam kong maayo. First time ni, nag-agad ko ni Ryan og date. Kinahanglan nga gwapa gid ko ron. Niyan ako din sa restaurant ng ingon ni Ryan. Magpaabot lang ko gamay. Niyan na tingali to ron. Usa naman ko kauras nga nagpaabot niya din eh. Dilisad siya makontak nga akong tawagan. Asa naman ka di siya? Klaro kayo nga dili siya seryoso nimo. Ansa? Ay, isura gid isalig rong panahon na, no? Magguba man gani ang imong pagsalig sa tao nga dugay na nimong nakaila? Kana na ba kahang bag-o lang imong naila-ila? Day.
mao na gitingali ng kapalaran ako. Dili gitingali ko worth it nga seryosohon. Nay, nangita ni mo sa gawa sa building. Kinsa man? Ambot, wa mo ko makaila ato. Gawa sa lang. Mama ko ni Ryan. Og ni anhi ko aron, tuyo kang pahibawon nga wa na si Ryan. Doon na siya sakit hinungdan nga wa siya makatunga sa inyong sabot unta nga date. Og mauisulti niya nako nga pangitaon ti ka, iniguman siyang lubong. Og ipahatag ni nimo. Box? Tanawa lang unya ang suda, ana. Ablihan na ako ng box. Pulos mga pictures na ako. Kadaghan ani nga mga pictures. O kining uban, katuning pagkabag ko pa lang akong nadawat ini kumpanya nga akong gitrabahoan ron. Kung wa ko masayop, 4 years ago na ni. Sa ato pa. Sekreto ko niyang kuhaan ng mga pictures sa una. Bisan pa man wa ko makailan niya. All this time, doon na di tao nga tinudanay nga nagtinguha na ko sa hilom. Pero kung kano sa nga okay na unta ang tanan, wa nasad siya. Ryan! We had the right love at the wrong time, gyud. Thankful ko nga bisan sa mabong higayon, naila-ila na ako si Ryan. Wa man nagka kami, pero one thing nga iyag yung giparealize na ako is dili ko dapat mo settle for less. Nga dapat atagan akong bili akong kaugalingon, o kung doon na may usa ka tao nga angay mo lift na ako, kana mao ako. Dinhi na lang kutob, dagang salamat, RMN. Mao kita mga higalang kaagin ni Lina nga taga General Santos City uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nakulahan, Birds of a Feather. Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni J.L.A. Haka ugabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.